ang gasa sa paghinulsol. Mga Buhat, Kapitulo 5, versikulo 31. Kini gibayaw sa Dios sa iyang tuong kamot, aron mahimong prinsipe ug manluluwas, sa paghatag kang Israel sa paghinulsol ug pasaylo sa mga sala. Ang paghinulsol maoy usa sa unang mga bunga sa makaluwas nga grasya. Ang atong dakong magtutudlo diha sa iyang mga leksyon ngadto sa masalaypon, nahulog nga tawo, nagpresentar sa nagahatag og kinabuhi nga gahom sa iyang grasya, nga nagpahayag nga pinaagi niini nga grasya ang mga lalaki ug mga babayi makapuyo sa bag-ong kinabuhi sa kabalaan ug kaputli. Siya nga nagpuyo niini nga kinabuhi nagbuhat sa mga prinsipyo sa gingharian sa langit. Gitudloan sa Dios, siya nagtultol sa uban sa tulid nga mga dalan. Dili niya dadon ang bakol ngadto sa mga dalan nga walay kasiguruhan. Ang pagbuhat sa balaang espiritu sa iyang kinabuhi nagpakita nga siya usa ka umalambit sa Dios nung kinaiya. Ang matagkalag sa ingon nga nagtrabaho pinaagi sa espiritu ni Kristo, nakadawat sa madagayaon nga supply sa dato nga grasya, nga sa pagtan-aw sa iyang maayong mga buhat, ang dili matinuhoon nga kalibutan miila nga siya gikontrolar o gisuportahan sa Dios nun nga gahom o gitultulan sa paghimaya sa Dios. Basaha og tun-i ang 3 ug 4 ka kapitulo sa Ezekiel. Diha niini gihatagan kita og labing bililhong pagdasig. Akong luwason ang akong panon ug sila dili na mahimong tukbonon, mipahayag ang Ginoo. Og magabuhat ako uban kanila og usa ka tugon sa pakigdait. Ang labing talagsaon nga bahin niini nga pakigsaad sa pakigdait mao ang hilabihan nga kadagaya sa makapasaylo nga kaluoy nga gipahayag ngadto sa makasasala kun siya maghinulsol ug motalikod sa iyang sala. Ang balaang espiritu naghulagway sa ebanghelyo, isip kaluwasan pinaagi sa malumong mga kaluoy sa atong Dios. Kay magamaluluyon ako sa ilang pagkamasupilon ug ang ilang mga sala dili ko na paghinumduman. Mitalikod ba ang Dios sa hustisya sa pagpakitag kaluoy sa makasasala? Wala. Ang Dios dili makahimo sa pagpakaulaw sa iyang balaod, pinaagi sa pagtugot niini nga malapas nga walay silot. Ubos sa bag-ong pakigsaad, ang hingpit nga pagsunod mao ang kahimtang sa kinabuhi. Kun ang makasasala maghinulsol ug mokumpisal sa iyang mga sala, siya makakaplag og kapasayloan. Pinaagi sa sakripisyo ni Kristo alang kaniya, ang kapasayloan na siguro alang kaniya. Gitagbaw ni Kristo ang mga gipangayo sa balaod alang sa matag mahinulsolon, nagatuo nga makasasala. Ang pag-ula nga gihimo alang kanato ni Kristo, bug-os og madagayaon nga katagbawan sa Amahan. Ang Dios mahimong makiangayon ug bisan pa niana mao ang tigpakamatarong ni adtong kinsa mituo.